Mga igsuon, sa pagbunyag kaninyo, gibon ko mo ubali Kristo. Sa pagbunyag usab kaninyo, gibanhaw ka mo ubali Kristo. Pinaagi sa imong pagtuo sa gahom sa Dios, nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay ka mo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, ug tungod kay dili man kamo mga Hudyo, ug busa wala may sakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Ipasaylo na kita sa Dios sa tanan tang mga sala. Ipapas niya ang tanan tang mga utang laki, ang mga kalibutan, bahin niini, ug giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini dentro sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat.